Busa pamati kon may dalunggan kamo. May suon maayong hapon kanatong tanan. Ikanapulog unom nga Domingo sulod sa tuig. Kung nakabantay kamo sa ato mga pagbasa sa Ebanghelyo sa miaging mga Domingo o karon nga Domingo, mga sambingay ang mga atong nadungog nga mga pagtulunan sa atong Ginoo. Kaniya tag-as ang atong mga gospel readings sulod sa miaging mga Domingo ug karon usab taas. Sambingay or parable mao kani ang method of teaching sa atong Ginoo. Dili ingon nga aron libugon ang mga tao. Tungod kay ang sambingay mao man ang paggamit sa mga butang ninhining kalibutan aron i-describe ang mga butang nga tuwa sa langit. Aron sabtan sa mga tao o makarelate ang mga tao unsa ang pagpasabot sa atong Ginoong Kristo sa mga butang nga langit nun, mogamit siya mga sambingay. Kaniya iya man sa nang hubaron unsa ang kahulugan sa mga sambingay. Mga isuon nining mao nga Domingo, tulo ka mga sambingay ang atong nadungog sa Ebanghelyo o unsa ang magigamit sa atong Ginoong Kristo. Una, ang sambingay mahitungod sa trigo o sa sagbot. Ikaduha, ang sambingay mahitungod sa liso sa mustasa. Ang ikatulo, ang sambingay mahitungod sa igpapatubo sa pan. Unya, ang gihubad ni Jesus nining mga tulo ka mga sambingay mao kining una nga iyang gisumbingay kanato. Iyang gihubad ang sambingay mahitungod sa sagbot o sa trigo. Nga matubas Ginoo, kung naminaw mo, ang nagpugas mao ang anak sa tao. Ang uma mao ang kalibutan. Ang maayong binhi mao katong mga sakop sa gingharian. Ang mga sagbot mao katong mga tawo nga sakop sa yawa. Kanya ang pag-ani or harvest time mao kaning adlaw sa paghukom. Ang mga mangangani mao ang mga anghel. Ang hudno mao kanang impyerno. Ang kamalig mao kanang gingharian sa langit. Ang langit na atoa o pagahipuson, pagkadadon ang mga anak sa Dios. Mga igsoon ko din Hesus Kristo, pagkanindot nga ato gayud nga pamalandungan kining maong gospel reading. Kung atong i-connect sa atong mga readings sa unang pagbasa sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ginang Dios di padayag sa maong pagbasa ang iyang kinaiya nga mo'y atong gihisgutan o may atong gitubag diha sa awit o sa salmo. Ang Dios maayo ug maluluyon. Sa unang pagbasa, ang kaalam nagisgot na maong kinaiya sa Dios nga manggiluyon. Ngano ba nga anaaman gihapon ang mga dautan? O ngano ba nga wala man pamatya sa Dios ang mga dautan? Hinuon ang Dios nagpabilin nga mapailubon. O matud pa sa unang pagbasa, when you are just, you must be kind. We are wondering why God is so lenient. Because God is a just and a kind God. Ang pagka mapailubon, ang pagka mapasayloon, ang pagka manggiluyon sa Dios
mo kada ang hinungdan ngano nga ang pangutana sa kadaghanan nga nagaingon nganong anaa pa ang daghang dautan, anong wala man kini pamatya o nganong gitugot pa man nga mabuhi ang mga dautan nining kalibutan. Tungod kay ang Dios manggiluyon. Mga igsoon ko din Hesus Kristo, atong masabtan kining maong unang pagbasa ang pagkamanggiluyon sa Dios ngadto sa mga dautan. Pinaagi sa maong sambingay nga atong nadungog sa ebanghelyo. Diin ang mga tao nga nakadungog sa maong sambingay miingon, teacher, or magtutudlo unsa may imong gusto atong pangibton ang mga sagbot. Di ba ang imong gisabod mga maayo mga binhi o dis amang kining maong mga sagbot gikan. Gusto ka ba nga atong among pangibton kining mga sagbot o sa tubag sa atong Ginoo? Ayaw, pasagdi nga kining maong mga sagbot mutubo pagdungan sa mga trigo. Kay kung imo kining ibton, posible nga maibot sa mga trigo, mga matay. Maabot ang panahon nga kini mamunga o sa maong pagpamunga mailhan nimo diha asa ang trigo, asa ang sagbot. O ang mga sagbot panahon sa ting-ani mo'y unahon paghipos o itambog ngadto sa kalayo. Dili siguro lisod sabton ang mao nga pagpasabot sa tong Ginoo sa maong sambingay. Nganong gitugutan sa Dios nga naa ang mga dautan, naa ang mga maayo o ang mga dautan og maayo anaa nining maong kalibutan. Mga igsoon ko din Hesus Kristo, daghan man ang nagunahuna ana bang murag unahan anato ang panghunahuna sa Dios nga moingon tang ano man kung ako pa'y Dios, pamatyon na niya kung ning mga taong dautan. Kung ako pa'y Dios, para magmalinahon ng kalibutan, pamatyon ako ang tanang mga nagbuhat og dautan. Niya akong utana karon mga igsoon, kinsa may mahabilin? Pwede mo guna buhaton sa Dios tungod sa iyang gahom. Bisag usa ka pulong na lamang. Pwedeng buhaton sa Dios mga matay ang tanang dautan. Pero kinsa may mahabilin ka? Kung ikaw ang pangutanon, ikaw ang mahabilin ning kalibutan, basigway mahabilin. Sigurado way mahabilin kung muna ang atong pangunahuna ngano man sa mata sa Dios kitang tanan mga makasasala. Kitang tanan dunay mga apan sa kinabuhi. Kitang tanan dunay mga kadautan nga nabuhat. Umaw kada ang kamatuoran nining kinabuhi. Ang plano sa Dios alang kanato kaluwasan. Kung mamangani ka ng maong gibinhi nga gingon, gisabod sa maayong magtutudlo. Gisabod sa anak sa tao ang maong binhi. O ang maong binhi, mao kining mga pulong sa Dios nga atong nadungog. And at the same time, na ako dang yawa, nagsabod sad og daotang binhi. Unya kini mga dautan nga ato makita, dili ra man na God na sa tong palibot. Dili ra na nga ato makita sa katilingban, kundi naa sa tagsatag sa usab kanato nga kaugalingon. Naa sa matag usa kanato. Ug busa kita makasabot ang paghukom dili angay natong buhaton. Ang paghukom sa atong isig ka tawo dili kana atong katungod. Tungod kay kini iya lamang sa Dios. Daghan manggod ang maghukom. Daghan ang mga kasagaran nga nahimong mga matanato mga Pariseo sa atong panahon. Kanabang mga Pariseo wala may laing gibantayan. Ang mga
dautan nga nabuhat sa lagi sikat tao. Nakalimot sila nga doon na po sila mga kadautan nga na silang kaugalingon o silang ilahang kahiladman. O mo ka na ang kasagaran nga atong makita o madungog ning katilingban. Daghan ang mga rason o murason nganong sila mibalhin og laing tinuuhan o mibalhin laing simbahan, laing relihiyon tungod kay ilang nakita ang mga bati diha sa mga kaparian or kaobispuhan sa simbahan. Nga tungod sa daotang gibuhat o dili maayong nakita nila diha sa kinabuhi sa mga nagdumala sa simbahan, madiskurahi sila. Kung maingon dayon, dili na ko musimba, dili na ko magkatoliko, mubalhin ko. Asa man kabalhin? Ngato sa perfect, kaya asa man ka ang perfect na to makita nga simbahan. Bisag asa kita padulong, bisag unsang organization sa politics, asang dapita, and even sa simbahan, naagyo na, mo-exist yun na, naagyo ng mga dautan. O gani, mo gamit man kita sa mga linya nga moingon, sa 12 kabuok, nagiusa nga, sa 12 kabuok mga maayo, nagiusa nga buuan. Diba? Kung moingon ta, sa tanan nga managsuon, nga buutan, nagiusa nga yabagon. Diba? O bisag asa ito napita. Sa imong katarbaho o sa opisina, bisag asa tang napita. Di gyud ta makakita og perfect mga kauban, naagay mga musuhi, naagay mga pasaway. And so therefore, kung ang imong rason nga mobalhin kag lain nga grupo o tinuuhan, gumikan kay imo nakita ang bati diha sa usa kat nagdumala sa grupo o sa simbahan, dili ka na mao ang rason. Tungod kay ang tanan makasasala. Ang simbahan perfect. Tungod kay kini gibuhat sa Ginoo. Apan ang nagdumala dili pa perfect. Apan ning kamot nga mahimong perfect. Ang atong panglantaw sama unta sa panlantaw sa atong Ginoong Kristo. Nga naman, tanawa ang mga apostoles, ang iyang mga tinun-an, mga perfect baguto sila? Dili. Doon na sila daghang mga kahuyangan. Apan ang nakita sa atong Ginoo, dili ang ilang mga kahuyangan, kundi ang ilang mga potentials, ang ilang mga gasa, bisan ginagmay, ang ilang mga abilidad or talento, bisan ginagmay, o mao kini ang ginurture sa atong Ginoo. Gihatag sila kahigayonan or tsansa nga makapadayag o makapaambit sa maong mga manindot nga mga hiyas nga sa ilang kinabuhi. Hinaot nga atong makita sa atong mga kaigsunan, dili lang ang mga bati, kundi ang mga maayo. O sa maong pagtanaw sa mga maayo nga naa nila, mo kana ang mag-aghat kanato nga kita sa kanunay mutagad, manumbaling, mo smile nining mga tawhana sama sa pagtagad sa atong Ginoong Kristo. Musugot ng magsadili na agad na ni-exist sa atong kaugalingon that evil is coexisting within us. Pero ang ingon sa Ginoo, maabot ang panahon nga kita pagahukman. Ang paghukom anaa sa katapusan. Gani ang pangingon sa Ginoo, kung kamo ano day dalunggan, kinahanglan kamo mamati. Kay mo nakagustuhan sa Dios. Kita nga nakadungog sa ebanghelyo, kita nga nakadungog sa maayong balita, hangtod sa katapusan sa atong ginanhawa, kita gitaga ang tsansa sa Ginoo
Mao kana ang kapag ka mapailubon sa atong Ginoo, wala kita niya hukmi kundi giluwas. Pagaluwason o ang kaluwasan ana kana nagadepende kung kinsa kanunay ang atong gipamati. Dili design sa Dios ang impyerno. Dili kagustuhan sa Dios nga kita mabanlog o maadto sa kalayo sa impyerno. Kaya ang gusto sa Dios ala kanato langit gayud mga igsoon. O diha sa maong pagpatalinghog sa iyang pulong, mao kana ang atong pag-nurture usab. Diha sa atong kasing-kasing sa mga pulong sa Ginoo aron sa ingon kini magkaanam og kadako. Bisan gamay lang nga matod pa, bisan usa sama ka gamay sa liso sa mustasa. Apan kung kini mutubo og muturok og mutubo, mahimo kining dakong kahoy ug ang mga langgam magasalag diini. In the same way, bisan unsa kagamay nga naa sa tong kasing-kasing nga gugma, palambuan na, in-nurture na, kanunaya sa pagpakaon sa pulong sa Dios. Ang imong jutay pasensya pun-i sa matag adlaw hangtod kini mahimo dako ug ikaw mahimo ng pasensyoso o pasensyosa nga pagkatao ug ikaw mahimo nang mapaubsanon. Mao man kana ang atong tumong unsaon nato pag-nurture ang mga gagmay nga mga maayong hiyas sa atong kinabuhi aron sa ingon kini mo dako mahimo kining mapuslanon diha sa atong pagpuyo nining katilingban. So walay angay i-reject, walay angay nga isalikway natong mga kaigsuonan o diha unta nato masabtan ang punto sa simbahan. Ngano ba nga kanunay man natong gihatag og tsansa ang mga dautan, dili nagpasabot nga atong gilabanan ang mga dautan or atong gitolerate ang mga daotang binuhatan, kundi atong gipaningkamutan ang pagpuyo subay sa panlantaw sa atong Ginoong Hesukristo. Nabisan pa ang pinaka-worst nga kriminal ma-enlighten o sa makausa pa before siya mobiyat ning kalibutan, siya unta makakita sa pagkamahigugmaon sa Dios. Dili kita unta mahimo bang kanabang kalibutanon kanunay ang panghunahuna nga di or ang solusyon sa mga kalibutanon nga tao kanabang dinalian, quick fix. Kung kinahanglan patyon dayon para matapos, diba? And why is it necessary to kill the bad person? Just to show that killing is bad? Nganong atong pamatyon ng mga dautan? Aron papakita nga ang pagbuhat og dautan dili maayo? The church must be the channel of God's love, God's kindness and mercy. Dili ta kita mahimong rush or harsh ato isikataw. But rather, we must be like the Lord who is so lenient towards those men who do evil. Kaya kagustuhan sa Ginoo, not to condemn, but to save without pauta.